sa akademiko ang gitutukan apan sa paghulma sa kinatibukan. Usa na niini ang kalihukan na karon, sports and cultural meet. Ali na atong palambuon. Kini nagpalambo sa kahimsog ug sosyal nga koneksyon sa disiplina, tambayayungay, o kultural nga panulundon. Sa sports o kultura, adunay daghang benepisyo sa kabaskog sa panglawas o pag-umol sa talento. Makatabang kining dili lang sa pisikal nga aspeto, kundi sa pagighalubilo sa atong isig katawo. Panon sa katawhan, ali na atong sugdan. Nagkalain-laing paugnat sa kusog ang atong pag-aabibahan. Inubanan sa pagdasig sa mga ginikanan. Pagkanindot palandungon para sa kalambuan. Mga atleta sa ilang talento nagpamaayuhay, mga nananaw sa dula, sa syakit nagpakusganay, kini nagasalamin sa atong kultura. Kulturang magpadayon